Maayong buntag mga kaigsuunan, nanap ko i-share ninyo karon mahitungod sa infant baptism ug ubang mga kalahian sa baptismo. Nakita ni nako sa page sa usa ka pari nga Katoliko nga si Darwin Gato ug ubang mga Catholic defender. So aton to kay-on kung tinuod ba ni nga mga gipang sulti nila or bakak. Mauni ang kabuang mensahe mahitungod sa mga nagalilahi nga baptismo. Kalabot na din ha ang infant baptism. Ang buot pasabot anang pinulungan nga baptismo ay immersion o paglubog. Ang mga baptismo nga atong itukion karon upat ka klase. Baptismo sa panganod, baptismo sa tubig, baptismo sa espiritu, baptismo sa kalayo. Pahinumdom nga ang Old Testament ug ang New Testament nagalaylahi siya og pasabot. Mahitungod sa baptismo. Ang water baptism sa Old Testament dili siya pareha sa water baptism sa New Testament. Mao nang atong sayran og magsugod na ta. Moses baptism and God's baptism. Ang panganod na baptismo ug ang tubig nga baptismo una pagpag-andam na sa dalan. Ang tubig na baptismo gimugna sa Red Sea ug mao na ang pagpangandam sa dalan. Hulagway na siya sa kagawasan. Kay anang panahona sulugoon sila sa Ehipto ug gusto sa Ginoo nga naa sila kagawasan. Pahinumdom nga kaning baptismuha dili ni siya sa pagpasaylo. Hangtod naabot ang panganod na baptismo sa Mount Sinai, klaro din na sa verse 17 na nalubog sila sa panganod ug mao na ang dalan para may hatag ang balaod sa Ginoo. Ug mao na ni ang espirituhanon nga baptismo pinaagi sa bato nga si Kristo. Proseso una tuhuan ng pulong pinaagi ni Moses ug mao na ang 10 Commandments. Ug kung makasala sila, ikaduha magpasaylo sila sa altar para mapasaylo ila ang sala. Klaro din ha nga ang pagpasaylo gikan sa bato nga mao si Kristo. Kalayo na baptismo gikan na sa bato nga mao si Kristo ug ato ni siyang i-expound sa New Testament. Tubig nga baptismo ni John mao ni ang katibuk-an nga istorya kamo na basa dili lang ta tinapulan. Unang punto mao ni ang pagpangandam sa dalan sa Ginoo, ikaduha mao ni ang kumpisal para mapasaylo ang mga sala. Ang balaod sa pagbaptismo ay sugo ni sa Ginoo. Ang saktong pamaagi sa baptismo ay paglubog sa tubig. Si Jesus ang pinaka-nindot nga example. Si Jesus na baptismuhan ni John the Baptist. Pahinumdom nga sa espirituhanon nga bahin ni Jesus, gikan siya sa Old Testament base sa mga talata. Pero sa unod, mas tiguang pa si John kaysa ni Jesus Christ. Mao ni ang katibok ang istorya nga si Jesus ig-agaw ni John ug 5 months old ang gap nila. Sa edad na 30 years old, nabaptismuhan si Jesus Christ. Patunay na si Jesus ug si John gikan sa Old Testament. Karon magsugod ta sa pinaka-intense nga topic. Mao ni ang pinaka-importante nga agianan sa wala pa mabaptismuhan si Jesus Christ. Andrew usa ka disipulo ni John ug si John gitudloan siya ug ang ubang disipulo. Una gitudloan sila na tuhuan si Jesus Christ para mahimong anak sa Ginoo. Ikaduha gitudloan sila nga ang grasya gikan ni Jesus Christ. Ikatulo gitudloan niya nga si Jesus ang makapawala sa sala. Kaupat si Jesus ang mobaptismo sa espirituhanon. Ikalima, si Andrew nga disipulo ni John nahimong una nga disipulo ni Jesus. Hantod nakit-an ni Jesus ang 11 ka disipulo. Karon, ang makat-una nato sa baptismo ni John. Una, ang baptismo ni John dili siya makapahimo sa tuwa nga mahimong anak sa Ginoo tungod kay ang pagtuo sa Ginoo nga si Hesukristo ang dalan para mahimong anak sa Ginoo. Ikaduha, dili siya makaluwas sa tuwa kay tungod ang grasya mo ang gasa nga maluwas ta pinaagi sa pagtuo. Ikatulo, wala na effect ang water baptism ni John kay tungod si Jesus na ang dalan sa pagpasaylo. Pero nganong nagbuhat pa man ta sa tubig nga baptismo? Ang tubig nga baptismo ni John lahi sa tubig nga baptismo ni Jesus. So ato nang patinawon unya, ayaw sa mo pagduka-duka.
Ikaupat, dili na mao ang dalan para madawat nato ang balaang espiritu. Kay si Jesus ang dalan para madawat nato ang balaang espiritu. Ato pa nang ipaklaro unya. Ikalima, si Andrew misunod ni Jesus, dili na ni John, nganuman. Una, gusto niya na mahimo siyang anak sa Ginoo. Ikaduha, gusto niya na maluwas siya pinaagi sa grasya. Ikatulo, si Jesus na ang mutangtang sa mga sala, ug ang tubig nga baptismo ni John putol na. Ikaupat, gusto niya na madawat ang balaang espiritu, nganuman. Unsa man din naa ng balaang espiritu. So sa dili pa ta magsugod, nay duha ka estado mahitungod sa faith plus work. Una, faith plus work sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Mao na ang estado sa emotion or pamati. Og gi-consider po na siya nga faith alone. Ug ang espirituhanon nga baptismo kalabot sa faith alone. Ikaduha, faith plus work physically. Estado na siya sa unod. Kinahanglan nato nga natin pagtuo ug napoy buhat. Ang water baptism nakabilong anang estaduha. So magsugod ta sa espirituhanon nga baptismo. Ang espirituhanon nga baptismo naa siya duha ka agyanan. Una, ang espirituhanon nga baptismo mao na ang gospel ni Kristo o pulong sa Ginoo. Unya ang pulong sa Ginoo espiritu na og kinabuhi. Putpasabot ang pulong niya buhi. Ikaduha, ang espirituhanon nga baptismo gikan sa bato nga mao si Kristo. Ug ang iyang pulong nga sa ibabaw aning bato akong tukuron ang akong iglesia. Kana nga iglesia kita na dili na literal nga iglesia nga atong gisudlan. Ang proseso nagsugod na sa pulong o gospel ni Kristo. Iyang isulod ang iyaang pulong diri sa atong kasing-kasing. Dili sa literal nga iglesia or bato. Apan pinaagi sa iya ang lawas, unod ug dugo. So naay upat ka punto unsaon ta niya pagtukod. So unang punto, ang pulong niya iyang ibutang sa atong kasing-kasing para mahimo tang membro sa iyaang lawas. Ikaduhang punto, para ang atong lawas mahimong templo sa Ginoo. Ikatulo, para tawgon ta nga espirituhanon nga balay sa Ginoo. Ug ang Yahweh mao na ang pulong sa Ginoo gikan sa langit. Ikaupat nga punto, mahimo ang atong lawas nga simbahan sa Ginoo. Ang punto number 2, 3, 4 pareha sila og pasabot. Ako lang siyang gita sa tagsa para mas masabtan nato siya og sayon. Akong balikon nga ang pulong sa Ginoo espiritu na og kinabuhi. So kining duha ka agyanan giklaro dinha nga ang espiritu sa Ginoo iyang ibutang sa atong kasing-kasing ug sa lawas. O gitawag na og espirituhanon nga baptismo. Unsaon nato na mahimo tang membro o simbahan sa Ginoo? Unsaon man nato pagdawat sa balaang espiritu? Ang saktong pagpamembro o biblikal na pagpamembro nagsugod na sa pagpaminaw sa pulong o gospel ni Kristo. Naay upat ka punto na mahimo tang membro o simbahan o templo sa Ginoo. Pagpasaylo, pagtuo, luwas sa grasya, born again. Kaning upat ka punto, parehas sila og meaning. Dili sila separar pero united sila. Ato ni silang patin-awon para mahimo siyang mas sayon sabton. Una, paghinulsol. Maghinulsol ta kay siya ang mutangtang sa atong sala. Pahinumdum na ang pagpasaylo lamang walay kwenta nganuman. Giklaro dira sa Acts 8:22 nga ang pagpasaylo nagbase na sa istorya sa atong kasing-kasing. Unya ang relihiyon nga Katoliko, Buddhism, Muslim ug uban pa adto sila magpasaylo sa imahe, even sa mga hayop. So ang Ginoo sa langit dili gina maminaw sa pagpasaylo. Nganuman, number 2, kailangan nga motuo sila sa bato nga mao si Kristo. Kay siya man ang nagtukod sa tuwa pinaagi sa pagtuo. Mo na kinahanglan ang pagpahinulsol inubanan sa pagtuo. So ang benepisyo sa paghinulsol inubanan sa pagtuo, number 1, makaangkon ta sa pagpasaylo sa sala. Number 2, makaangkon ta sa eternal life og sealed na siya pinaagi sa promise sa Ginoo. Ikatulo, makadawat ta sa balaang espiritu ug mao na ang espirituhanon nga baptismo. Pagkahuman ana, natay espirituhanon nga gasa. Pahinumdum nga ang balaod sa pagtuo nga walay buhat, mao na ang pagkamatinumanon pinaagi sa faith alone.
Sa wala pa nabautismuhan sa tubig si Hesus, notice na sa diha miingon si Hesus ni John, anto sa karon para matuman ang pagkamatarong ug kanang pagkamatarong mauna ang kinabuhing walang katapusan. Sa diha nga kita naghinulsol og mintuo niya, na-mention na nato ganina na nakadawat na ta sa kinabuhing walay katapusan. Og mauna na ang katumanan sa pagkamatarong nga maong kinabuhing walay katapusan. Og mao ni ang mga example na bersikulo sa faith alone para maluwas ta. Akong balikon na sa diha na kita naghinulsol og mintuo, ikatulo, naluwas ta pinaagi sa grasya gikan ni Hesus. Ang benepisyo sa diha na kita naluwas sa grasya, number 1, gipakamatarong ta og naluwas pinaagi sa pagtuo. Number 2, kita ang manununod sa kinabuhing walay katapusan. Number 3, nakadawat ta sa spiritual na gasa pinaagi sa grasya, pahinumdom na ang grasya dili na kailangan og buhat. Gipatin-aw din na sa mga bersikulo, labi na sa Ephesians 2:8, na ang grasya ay gasa sa Ginoo. Og sa diha na naluwas ta pinaagi sa grasya, number 4, matawag na ta og born again. Ang pagka born again, dili na literal na musulod ta sa simbahan para mahimong born again. Tinatawag tag born again pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo gikan na sa buhi nga tubig og puro nga tubig. Giklaro din ha na ang buhi nga tubig mao na ang espiritu sa Ginoo ug iyan ang ibutang sa atong kasing-kasing na mention na nato sa ibabaw pinaagi sa dugo ug unod ni Hesus. Pahinumdom nga dili na literal na tubig o unod or dugo, apan pinaagi sa pulong ni Hesus. Ang pulong ni Hesus na tuhoy ko, espiritu na siya. Na-mention nato sa ibabaw. Ang pulong sa Ginoo, espiritu ug kinabuhi. Ug sa diha nga mintuo ta niya, ang espiritu iyang ibutang sa atong kasing-kasing. Ug ang benepisyo ani nakadawat ta sa kinabuhing walay katapusan. Mauna ang buhi nga tubig nga nagdagayday sa atong lawas. Pahinumdom number 1 na ang born in water and born in spirit, ang ubang reliyon giklaim na nila na tubig daw na sa baptismo in John 3:5, pero giklaro din na sa John 3:6 na ang natawo sa unod ay unod, ang natawo sa espiritu ay espiritu. Buot pasabot ana na tubig na gikan sa unod, mauna ang pasabot sa pagkamabdo sa babae. Sa diha na natawo ta gikan sa tiyan sa babae, kinahanglan pud na matawo ta sa espiritu para madawat ang balaang espiritu, para madawat pud ang kinabuhing walay katapusan. Ikaduha, naluwas gikan sa tubig, giklaim nila na tubig daw na sa baptismo, pero kana story na ni Noah nga naluwas sila gikan sa tubig pinagi sa pagtuo sa Ginoo. Pero dili na siya tubig sa baptismo kay ang tubig sa baptismo immersion, paglubog. Unya si Noah wala man malubog sa tubig kay naa man sila sa sulod sa barko, wala pod sila nalubog sa tubig. Giklaro din ha na naluwas sila pinaagi sa pagtuo sa wala pa sila naluwas sa tubig. Nganuman, samtang ang arka gipreparar 100 years pa na human, hantod nga ang flood naabot sa kalibutan. Kini nagaingon nga naluwas ta sa baptismo. Espirituhano na siya nga baptismo nganuman, na-mention na nato sa ibabaw nga nagaingon nga not putting away of filth of the flesh. Giklaro dira sa bersikulo nga wala ta maluwas gikan sa sala sa atong unod. Apan tubag na siya sa maayong konsensya. Mauna ang pagluwas pinaagi sa pagtuo gikan sa pulong sa Ginoo. Akong balikon nga ang pulong sa Ginoo espiritu ug kinabuhi. Mauna ang espirituhanor nga baptismo nga naluwas ta dili sa tubig nga baptismo. So karon magsugod ta sa tinuod nga meaning sa tubig nga baptismo ni Hesus. Akong balikon nga ang tubig nga baptismo ni Moses ug ni John, lahi na siya sa tubig nga baptismo ni Hesus. Sa dili pa ta magsugod, ato sang ilhon una, faith plus sport, physically, nganuman. Ang balaang espiritu sa atong lawas gusto nga mo trabaho, pero ang atong lawas dili gusto nga mo trabaho. Ang atong espiritu perpekto na siya, pero ang atong lawas dali kaayo nga matintal. Tungod na siya sa 5 ka sensitibo sa atong lawas mao nang matintal ta. For example, bilyon nga kwarta sa flood control. Sa diha nga nay usa nakakita sa dakong kwarta og iyang gikawat, mao na ang panahon nga ang atong lawas nay kahuyang og kontra sa atong espiritu.
So unsaon paghiusa sa atong lawas ug sa espiritu? Maayong buhat. Obligado ang tanang tao dinhi sa kalibutan. So unsaon pag-maintain adlaw-adlaw ang maayong buhat? Una, saktong pagkamabungahon sa bahandi, sa kahimsog ug sa pamilya ug sa uban pa. Duha ka klase ang pagkamabungahon, himsog ug dili himsog. Manaaman or sa walay Ginoo, ang pagkamabungahon naana na siya sa matag usa. Pananglitan sa panglawas, ang mga doktor mabungahon na sila tungod sa ilaang talento, sa ilaang mga gamit, nakaluwas sila sa mga tawo. So unsaon man nila pag-maintain sa maayong buhat kung wala sila mga gamit? So kung wala sila mga gamit, dili sila kaluwas sa mga tawo. Sa pamilya, napo kaanak ang bunga, pero gubot ang pamilya tungod sa garbo, away-away ug uban pa. Sa bahandi, negosyante or ubang tawo nga ming-claim nga successful sila, pero arrogant, garbo ug uban pa. So wala gihapon ma-maintain ang maayong buhat. Og dili siya matawag na sakto nga pagkamabungahon. So unsa man day ang sakto nga mabungahon? Mao na ang pagkupot sa kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan, na-mention na to sa ibabaw nga mao nay walay katapusang espiritu o balaang espiritu ug perpekto siya sa atong lawas. Sa panahon karon dili pa siya aktibo kay tungod mamatay pa man ta una. Pero selyado na ni siya og gipromise na sa Ginoo. Maaktibo na ni siya sa diha nga naana ta sa langit ug sa bag-ong kalibutan. Ang estado sa kinabuhing walay katapusan mao ni siya pagka matinumanon, gugma, pasensyado, humbleness, mapaanungon, maayong baba ug uban pa. Karon ang pagsabot anang pagkupot sa kinabuhing walay katapusan, ipakita nato ang estado sa kinabuhing walay katapusan. Nganuman kahayag ta. Kinahanglan maglakaw ta sa espiritu ug mauna ang kinabuhing walay katapusan. Ato siyang i-attract sa atong kinabuhi kay tungod templo ta sa Ginoo. So ang pagkupot sa kinabuhing walay katapusan, kupta nato o ipakita ang pagkamatinumanon, paghigugma, pasensyado ug uban pa. Nganong ato mang ipakita or kuptan ang kinabuhing walay katapusan? Akong balikon na ang atong lawas huyang. O kung dili nato kuptan ang kinabuhing walay katapusan, dili ta ka maintain sa maayong buhat. Nganong kinahanglan mang ipakita or kuptan ang kinabuhing walay katapusan? Si Jesus ang example. Gikan siya sa walay katapusan nga mao ang langit. Miari siya sa kalibutan para magpakita pinaagi sa unod. Perpekto siya og dili pud siya makapamakak. Nagtudlo siya sa walay katapusan, pagkaperpekto, pagkabalaan, hantod nga mingbalik siya sa kalangitan. Sa diha nga atong gipakita ang kinabuhing walay katapusan nga mao ang pagkamatinumanon, pagkahigugmaon, pasensyado ug maayong baba sa atong asawa, bana ug anak. Ang benepisyo number 1, kalipay, simple nga pinulungan. Ang gipangita nato sa atong kinabuhi para malipay ta. Ikaduhang benepisyo, na-maintain nato ang maayong buhat. Ug mao na ang sakto or biblical nga pagkamabungahon. Pero dili nato maipakita ang kinabuhing walay katapusan kung dili nato sundon ang iyaang pulong. Ang kinahanglanon sa pagsunod sa iyaang pulong ay ang pagkaperpekto. Giklaro dira sa mga bersikulo nga ang pagsunod sa iyang pulong mao na ang pagkaperpekto. Ang benepisyo sa pagkaperpekto giklaro din ha sa James 1:4 nga sa diha nga perpekto na ta, wala na tay laing pangitaon, but pasabot kontento ta sa gugma, pasensyado, mapaobsanon ug uban pa. Ang rason nganong wala pa ta na perpekto tungod kay ato man gipili ang pagpamakak, garbuso ug uban pa. Ang pagkaperpekto dili nagikan sa atong paghunahuna or sa pagsulti or sa atong binuhatan nga personal. Ang pagkaperpekto mao na ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang dako nga example si Abraham, si Noah, Solomon ug si Job. Pero dili ta mahimong perpekto pinaagi sa pagsunod sa iyang pulong kung dili pud nato baghuon ang atong habits or pamatasan. So unsaon man pagkaperpekto? Baghuon na to ang kagulingon una. So unsaon man nato pagbag-o sa kagulingon? Nagsugod na sa tubig nga baptismo ni Jesus. Nganong sugdan man sa tubig nga baptismo ni Jesus? Trabaho na nato kay tungod kita sulugoon ta og anak ta sa Ginoo. Og ang atong lawas templo na ni sa Ginoo og dili gusto ang Ginoo nga ang iyaang templo na ihugaw.
So magsugod na ta sa tubig nga baptismo ni Jesus. Ang tubig nga baptismo ni Jesus mao na ang unang pagsunod. Ang purpose mao na ang pagpangandam sa agianan para sa pagserbisyo o paglakaw sa pagabag-o sa kinabuhi o espiritu. Pagtuman sa pagkatinumanon mao na ang kinabuhing walay katapusan. Take note, pinaka-importante nga agianan in Matthew 3:11-15. Miingon si Jesus nga miari siya para pagtuman sa tanang pagkamatinumanon o eternal life. Una, pinaagi sa faith alone, pagkamatinumanon o eternal life. Na-mention na nato sa ibabaw. Nga iyang gisekyur ang una, ang kinabuhing walay katapusan. Paghuman na ikaduha, faith plus work samtang buhi pa ta diri sa kalibutan. Para matuman po nato ang pagkamatinumanon ug mahimutang perpekto. Na-mention na nato sa ibabaw. Atong ipakita or kuptan ang kinabuhing walay katapusan ug mao na ang saktong pagkamabungahon para ma-maintain adlaw-adlaw ang pagkamaayong buhat. Pero ang maayong buhat nagsugod na sa tubig nga baptismo. Si immersion or pagdubog nga pamaagi. Take note nga sa diha nga gibaptismuhan si Jesus, dili na siya sa pagpasaylo sa sala, nganuman dili gani siya makapamakak. So maunay senyales sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw para tagaan ta niya kabaghuan sa kinabuhi ug para pagsunod sa iyaang mga pulong. Pahinumdom nga si Jesus ug ang iyang disipulo wala magtudlo ug walay bersikulo mahitungod sa baptismo ni John nga mao daw ang atong agianan para mapasaylo ang sala. Wala nato siya, na-mention na nato sa ibabaw. Sa kang Moses sin offering law sa altar. Si John's water baptism law pagpasaylo sa sala o giklaro din nga wala na. In Hebrews 10:18 wala na pagpasaylo sa sala. Tungod si Jesus na ang mutangtang sa mga sala. Ang bag-ong tubig nga baptismo mao na ang simbolo sa pagkamatay ug pagkabanhaw para tagaan ta og kinabuhing bag-o. Obserbari ang mga relihiyon nga wala magbuhat sa water baptism. Buddhism, mga Katoliko, mga Muslim ug uban pa. Gikan sa corruption, pagpatay, mga daghag mga wives, sex trafficking, pagdivorce na himong legal. Magtukita sa atong kagalingon lang kung unsay nahitabo aning kalibutana. Di ang tubig nga baptismo angay ni siya sa naay pagtuo sa Ginoo. Pagkahuman nga mintuo ta og nadawat na nato ang balaang espiritu, kita ang angayan nga baptismohan sa tubig. Otorisado ni siya gikan sa qualified leaders. Ang mga Katoliko ug uban pa mintuo sa Ginoo ug gibaptismohan sila sa tubig nga baptismo. Gitugutan ba sila sa balaod sa Ginoo? Wala, nganuman kitang tanan priesthood ug ang kwalipikado nga mga leader mao ni sila. Mga apostles, prophets, pastors, evangelists, teachers. Pero giklaro din nga ang apostles ug ang pastor mo'y mugiya sa tuwa nganuman sila ang pinili sa Ginoo para magpakaon sa tuwa. Leaders nga wala magbalibad sa kaminyoon. Ang Katoliko na sila pagbawal sa pagminyo sa mga pari. Kung naay gusto nga mahimong pari, dili nila tugutan nga maminyo sila. Which is kontra sila sa balaod sa Ginoo nganuman. Number 1, si Jesus nga bato nagminyo ang proseso, the bride and the bridegroom. Ang bridegroom mao na si Jesus nga pare ug si Jesus nga topa. Ang bride kita na mga magtotoo ni Kristo. Gipakaslan niya ang matinumanon nga mga santos ug usa na ta sa lawas ni Kristo. Sama sa asawa ug bana. Usa sila sa unod, usa sila sa lawas. Ikaduha si Peter minyo. Ikatulo si Paul nga apostol, wala gibawalan ang pagminyo. Si Paul dili siya minyo pero wala niya bawali ang pagminyo. Bisag dili siya minyo pero naa siya gitudlo sa mga kwalifikado nga leaders. Ang mga pari nagsunod sa mga yunoko, mga single. Ang pagka-single god dili ni siya sala pero ayaw bawali ang pagpaminyo. Bisan dili minyo makagiya sa mga asawa pero ang mga leaders na nga nagsunod sa pulong ni Kristo. Pahinumdom nga si Peter ug si Paul pareha sila apostol. Si Peter married samtang si Paul dili. But pasabot ana kung naay usa nga pare nga magminyo ayaw bawali. Nya ang Katoliko ilamang gibawalan. Sunod, ang pagtuo sa usa lang ka papa. Ang mga Katoliko ang first pope nila si Peter so dili sila qualified leader nganuman disobedient. Si Abraham ang unang papa sa unod nato. Dili si Peter. Sa espirituhanon, usara ang atong amahan nga naa sa langit.
Pangutana, daghang mga Kristiyano nga nabaptismuhan sa tubig. Pero mahibulong lang ta nganong walay kausaban, nganuman daghag ka ng hinungdan. Unang hinungdan, disobedient, wala gi-exercise ang pagpakita sa kinabuhing walay katapusan, kulang sa kaalaman. Tapulan mo basa sa pulong sa Ginoo ug uban pa. Dili nato pasubon ang balang espiritu nganuman. Dili ni siya mobiya nato kay selyado ta apan tagaan ta niya consequences. Una, bunalan ta niya ug ang pinakahadlok nga bunal naa sa Luke 12:47-48. Ang nakaibalo sa gusto sa Ginoo ug wala buhata, bunalan sa pinakadaghan nga labod. Unya iya nang bawion ang mga panalangin nga iyang gihatag. O kana nga panalangin putlon pud na niya. Ikaduhang hinungdan, mura silag topa pero ang kasing-kasing lobo. Si Judas ang example, gitraidor niya si Jesus. Niya ang pagtraidor biya dili ba na tinuod nga magtotoo. So kinahanglan mag-careful ta. Pahinumdum nga ang balaang espiritu sa atong lawas nagtudlo nato. Nya kung maato na siyang pasub-on gikan sa atong sala, bunalan ta sa espiritu sa Ginoo 7 times. Karon, infant baptism. Nagikan na sa mga Katoliko ug ubang mga simbahan. Nganong nagbuhat man sila og infant baptism? Una, ang infant kinahanglan daw mataw sa tubig. O giklaim nila kani nga verse nga water baptism. Ikaduha, para daw madawat ang balang espiritu. So karon natay klaro nga paghukom para pamalian nato ang infant baptism base sa what a Bible says. Una, si Jesus wala magbuhat sa infant baptism sa pagkabata niya. Ikaduha, ang tubig nga baptismo ni John para sa pagpasaylo. Unya ang mga infant wala man na sila kasala. Ang baptismo ni Jesus maoy pagbag-o sa kinabuhi. Nya unsaon mapagbago sa kinabuhi nga wala man sila nakasala base sa mga bersikulo. Naapay 5 ka punto nga pamalian nato ang infant baptism. Punto number 1, kung ang anak namatay gikan sa kabuwanan or 1 year, 2 years, 3 years, langit sila diretso bisan wala pay infant baptism. Ang anak ni David nga namatay maoy klaro nga example. Punto number 2, kung ang anak na buhi sa kabuwanan hangtod sa 3 to 4 years old, they are under God's provision. Og sa mga tawo nga wala pa kahibalo sa maayo og dautan. Point number 3, kung ang bata nakahibalo na sa maayo og bati sa edad nga 4 years old pataas, kalabot na ang mga adults, og nakakomit sa unang sala, example ang pagpamakak. Mauna na nga time nga mahilayo na sila sa Ginoo. Si Adan ug si Eve ang maayong example. Miingon ang Ginoo nga pag gusto mo sa pagkaon sa mga bunga, apan ayaw lang ang bunga sa maayo og bati, kay kamo mamatay. O pagkahuman na ilang mangikaon ang bunga sa maayo og bati. So mao na nga gipalaya sila sa Garden of Eden. Punto number 4, kung ang makasala, maanak man o sa mga dagko, kung sila ang mga tupa nga nangawala, pangitaon sila sa Ginoo og tudloan sila. Take note nga ang pagtudlo mo na unang pulong sa Ginoo, paghinulsol o pagtuon ni Jesus Christ. Na-mention na nato sa ibabaw para madawat pod ang balang espiritu. Punto number 5, kung ang mga makasala dili sila tupa sa Ginoo, wala jud siya kailan nila. Gihukman na sila daan sa silot. Si Judas ang grabe nga example. Permi siya sa kiliran sa Ginoo, pero si Jesus wala kailan niya. Dili sa ngalan, apan dira sa kasing-kasing. Nganuman, traidor siya. Ang traidor dili true believers. Karon ang kalayo nga baptismo gikan sa Ginoo og ni Satanas. Ato lang ning paspasan pag study lang mo sa inyong kagalingon. Ang panagway sa Ginoo kalayo. Ang iyang pulong kalayo. Kitang mga believers kalayo sad. Ang atong pulong kalayo og putli ta gikan sa dili madunuton na kalayo nga mao si Kristo. Dili pud ta masunog sa impierno. Sa panahon sa paghukom luwas ta gikan sa kalayo nga mao si Kristo. O kita mga bulahan ta nga mga anak sa Ginoo. Si Satanas kalayo sad. Ang mga unbelievers kalayo pod. Ilang pinulungan kalayo sad. Dili sila putli apan ot-oton sila gikan sa kalayo nga mao si Kristo og masunog pud sila sa impierno. Sa panahon sa paghukom pagahukman sila sa silot gikan ni Kristo nga maong kalayo og gitunglo ang mga anak sa yawa. So nahulagway nga kitang tanan usa ka kalayo, so aton tukion kung kita
naabata sa side sa maayo nga kalayo o naabata sa side sa bati nga kalayo. So kining tanan nga topic maoy rason nganong si Andrew mingsunod ni Jesus og nakahibalo na sad ta sa kalahian sa mga baptismo. Og napamatud-an nato na ang infant baptism walay kwenta. Ang tubig na baptismo ni Moses ug ni Juan naputol na ug ang bag-o nga tubig nga baptismo nga atong gisunod gikan ni Hesus Kristo.